Pangyoon kong imong pasaylo ning ang pagtugaw kanimo. Tuguti nga ako magsangkit, tuguti nga ako mag-aw. Mga higala, mayong gabi ikanatong tanan, ania na karon ang mga haranista sa Radyo 1 Cebu 90.1 FM nanukad diri sa Moswagong lungsod sa Balamban. Harana nga inyong makita sa Alimukoy Tris Buhakhak YouTube channel, kining maong harana para sa tanang mahiligon sa harana nga diin maoy paborito sa atong mga katigulangan. Busa subscribe kamo aron atong mapaabot sa tibuok kalibutan ang atong kulturang Pilipinhon, ang harana sa atong mga katigulangan nga makita sa Alimukoy Tris Buhakhak YouTube channel. Unya do? Unya do, mutawag ta sa lain atong tugon ang atong Una. tarong gabi una mao si Mr. Inting Paradyang. Inting Paradyang. Ting, mayong gabi iting. Mayong gabi sa tunggo pitong ano siya. Oh, hibaw iting makita taron sa halos tibuok kalibutan ting no. Oo. Usa itong kantahan ting atong ipinungo sa atong tanang mga kaliwatan, mga Pilipino nga tuwa sa laing lugar karon sa tibuok kalibutan. Naguluhan kinig ang kalibutan nagdumili. Ang kalibutan magdumili. Larga ting. Kinigugma, kinipataling hugi, ang salunga nga akong ibabati. Panganti mao'y naghari sa mga titik ning akong awit. Di man ilang pinangka, igugma ikaw. Saksi ang langit sa limos kong pagbati. Sa katulad sa ating mga gugma, pangitaon ko ang dala alang ka natong duha. Tuhuin nga ikaw akong bisan ang kalibutan magdumili, huwag sabayan ako sakito. Malipay ka, tuhuin nga ikaw akong unungan, bisan ang kalibutan magdumili, huwag sabayan nga ako sakito. Lamang malipay ka, lamang malipay ka. Daghang salamat mao kadto si Mr. Inting Paradyang sa iyang kanta nga pinakasugagwap
pinakakusog. Pinakakusog. Ug manghigala among ipahibalo ninyo nga adunay mga mo anha sa inyo nga mangayo og suporta o mo sponsor. Andam nga mo anha ang grupo sa Harana sa Buhakhak YouTube channel aron ma-interview kamo. Kutob sa gusto nga mo sponsor among gihangyo ang inyong kinasing-kasing nga suporta aron sa makausap pa magpadayon kining atong harana matag. Okay guys, aniya sa kami karon sa harana sa amo ang sa kuwang studio mo kini nyo makita ang harana Simana dinhi sa Trish Buhakhak YouTube channel. Salim mo ko'y Trish Buhakhak YouTube channel. Unya daw tawag tag lain nga mo awit. Ikaw di ay introduce po sing kugalingo na atong ako nang introduce akong sud kay amigo si Jimmy Hortelano sa imong kantahon. Jim, Samtang nagpitik ang kasing. samtang nagpitik ang kasing-kasing unya kining awit ni Jimmy Hortelano yan ning pinungod di bilya diha sa dapit sa Amerika dito rapita. Sa Louisiana. Louisiana. USA. Okay, larga. Ayaw gapil si Siana. Samtang nagpitik ning kasing-kasing ang gugma ko way pagkabalhin bisan babagan sa kakulian mutindog timaan sa kadaugan samtang naglihok ang kaisipan di kagayod makalimtan ikaw dagayod ang natingban ning gugma kung way katapusan kining panumpa ko timan ipagayo isulod sa lawa sa kasing-kasing mo maoy inumdumi panggad ang pingi ikaw na ang bugtong kong gugma. Dagayod ang natingban ning gugma kung way katapusan kining panumpa ko timan pagayo isulod sa lawak sa kasing-kasing mo maoy numdumi panggad ang pingi ikaw na ang bugtong kong gugma ikaw na ang bugtong kong gugma. Okay, salamat kayo nimo Bay Jim. Nya hinaot ko nga nakapaminaw nakakita tong imong isuon dito sa Louisiana, United States. USA. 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 Unya mo tawag taglain nga mo kanta? Atong tawag na sad ang ato ang pinakasikat ang ato si Miss Bibi Bono. Miss Bibi Bono, Sa ma'am. atong katahon, Ma'am Bibi Bono. Ikaw ang langit ko. Ikaw ang langit ko. Nara ba to'y komentaryo do nga ning ingon nga pagkabatanon kuno sa tingog ni Ma'am Bibi, dili sila makatuo nga mao na ni iyang figura no. Pila na edad gid nimo ma'am? Soltelas tinuod. 70 na kay. Pero imo makuha niyang tingog. Umurag 17. 17. Pero matano sa TV si Tite Ono na nabali. Okay. Rambol. Larga ma'am. Naunsa ba ang dugha
daw nalipay man karon. Ano man? O natay. Tungod ba kay nakita ko ikaw gugma nga sulundon. Ikaw ang langit ko, naghatag ka og kalipay ning dughan. Ikaw ang kahayag nga nagbanwag ning mangit-ngit kong paglaom. Ikaw ang langit ko, hinaot nga masayod ka nining tanan. Unsay dangatan ko kung mapakyas ang tanan. Ikaw ang langit ko, naghatag ka og kalipay ning dughan. Ikaw ang kahayag nga nagbanwag ning mangit-ngit kong paglaom. Ikaw ang langit ko, hinaot nga masayod ka nining tanan. Unsay dangatan ko kung matapos ang tanan. Okay, salamat Okay, kayo, ma'am. Salamat kayo ni Ma'am Bibi. Puno niya dita do maglangay atong nasang tawgon ang lain na sang mukanta rong gabi na si Miss Angi. Angi. Angelo Montero. Usa ka subscribers. Usay atong ano na di pa dong. Na. Oh. Ay mayong gabi kanimo dia Mr. Angelo Montero. Ay usa may ato ang katahon rong gabi na. Kaduhang bathala. Kaduang batala. Way labot atong atong mga laing ng laya. Okay. Ikaduhang bathala unya. Bathala. Oh, ngi. Ang daghang kay parinting ato sa gawas nasod ni mga Montero. Okay. Oh, sila si Richie na sa New Australia, si Edwin, sila si Dong Tubin Artaho. Makakita sila aningi labing siguro nakaingon sila nga sila man ini. Nasa ko'y bata tos Canada. Tuos Canada no imong Akong junior. si Junior Angelo Montero. Okay, unya pahinungod din nimo ni Dong Para. Junior. Okay, unya sa tanan nga mo subscribe unya atong ipahinungod nila. Okay. Okay, larga. Isimba nilaran sa kanunay ang imong kabutan
sadlawng tanan kay ikaw duhang batala nga akong ginaludhan sa adlawng tanan katugan ko na kanimo ang tanan naigugma ko ug nga kanimo na inay sa kupon mo kining gibati ko nipahiyom ka lang ug nipahilayo kuno galing sa gugma ko may dapit man ako makita ang kahayagang mga pangandoy ko limsig paglaom limsig kaluoy nga makapahit sa mga luha mo kuno kaling sa gugma ko may kataham ka man pada sa panumduman mo bada na ang tanan ayaw kalimot ayaw pinangga ikaduha ko ikaw nga bathala sa gugma ko may katahap ka man pada sa panumduman mo pada na ang tanan ayaw kalimot ayaw pinangga ikaduha ko ikaw nga bathala Thank you. Okay, salamat kayo. Kaya salamat mo kato si Angi Angi Montero. Angelo Montero niya. Ug karon mga higala di na sa atong harana ato na sa pakantahon ang mismo jud ani ang ato ang nagkuan sa Tag-iya sa recording sa kanang Alimukoy Tres Buhakhak. Ato ang pakatahon si Mr. Ali Sabalandi. Ali Sabalandi. Sa ato ang patahon Mr. Ali Sabalandi. Usa kini nga kanta nga binisaya ni Jaime Salazar, Inday Pinangga ko ikaw. Sige lang. Apan sa dili pa guys, i-shout out sa din ako guys ang atong mga supporter, Loloy Hornada, Kinmark, Amor Basalo ug sa iyang mga manghol sa mga Basalo family, uban sa iyang pamilya, DJ Kikik, Bisda Crejo, Hezrel, Sion David ug sa mga Suriso family. May suon ni Amor Basalo diha sa Carcarog San Fernando, Cebu. Okay, kinintanan guys, alang ni ninyong kantaha Harana ni Ali Mukoy. Inday pinangga ko ikaw buwatan ang katahap mo dili yun akong magluin saksi ang
langit sa gugma ko. Inday, pinangga ko ikaw. Kanunay nga giampo ko, nga unta niligyod mawala ang gugma mo nga mauday kalipay ko. Mag-unsa ako kung mawala ang gugma mo, di ko buo mabuhi pa ning kalibutan. May adlaw pagkahanga musuban kanako kung mawala na ang kalipay ko. Inday, pinangga ko ikaw. Uwad ang katahak mo, dili ko buot mawala ang gugma mo nga mauday kalipay ko. Mag-unsa ako kung mawala ang gugma mo, di ko buo mabuhi pa ning kalibutan. May adlaw pagkahanga musuban kanako kung mawala na ang kalipay ko. Inday, pinangga ko ikaw. Kanunay nga giampo ko, nga unta dili gyud mawala ang gugma mo nga mauday kalipay ko. Inday, pinangga ko ikaw. Thank you. Okay, salamat kayo ni Dong Ali sa Balandi. O niya. Kagaya salamat to, mo kato gyud. Ang katong mo'y nagbuhat o naghimo sa ato karong kalingawan o ato mga harana. Oh. O niya, shout out ko ni Dong Tubin og ni Daidisi diha Artaho diha sa New Zealand, o ni Dong Richie og Ami Montero New Zealand, ni Dong Edwin Carmela Montero Australia og ni Day Ilby Tata Gutab na sa Australia. Okay? O yan o, ato atong paminaw ninyo diha. ato pagkataon abi pa lang ang gitarista di kamo sa Okay. ato sa pagkataon si Si Mr. Susing Labrador, ang Saya. atong banggiitang gitarista sa Harana. Ano? Sa atong katahon, Dong Sing? Eh?
Nahinumdum ka pa ba sa atong gipanumpaan nga ako unungan mo hangtod sa kahangturan tuntang na malang ang gugmatang kiampingan kaysa kalitibian mo ako nga nagpinusara nga karon nagahilan ang luha ko nangagas nining mga mata mao'y kauban sa akong pagkatulog ang kamingaw sa kanunay lang nagasul ning duhan ko nga samaran nahinumdum ka pa ba sa atong gipanumpaan nga ako unungan mo hangtod sa kahangturan ang luha ko nangagas nining mga mata mao'y kauban sa akong pagkatulog ang kamingaw sa kanunay lang nagasul ning dugan ko nga samaran nahinumdum ka pa ba sa atong gipanumpaan nga ako unungan mo hangtod sa kahangturan hangtod sa kahangturan Daghang kayong salamat mao kato among gitarista. Abi na lang nila gitarista ra. Kamo sa gyud siya mo kanta. Para sa karon ako ipasunod ang akong Kamo, host. Marana. Kining among host kamo usad mo rana. Kining among host karon udi ako gini silang pakatahon. Ay aron ang sunod akong pakatahon mo si Mr. Akong usa sa host Mr. Pipi Montero. Sa katahon na to Mr. Montero. Pagutlan niya ako ning pahinong sa tanan naminaw o suporta sa ato ang YouTube channel sa Alimukoy Tris Buhakhak. Saksi nining kabulakan, saksi nining kalanggaman, ubos niya tong dakong kahoy, dito matao ang imong kaluoy. Mitabon kadto ang kangit-ngit, kay gidaguman man ang langit. Unya sa kalit mihilak ka, ambot og nga noon sa ba,
natahap ka sa akong gugma. Tuho iyo akong pinili, pagutlan kaning kinabuhi. Isaad ko kini sa langit, imong katawa akong kasakit. Kun ang suga sa kapalaran, mapalong ato sa lubnganan. Sa ibabaw sa akong lubong, ayaw kalimot pagtanong, aron imong mahandong. Tuho iyo akong pinili, pagutlan kaning kinabuhi. Isaad ko kini sa langit, imong katawa akong kasakit. Kunang suga sa kapalaran, mapalong ato sa lubnganan. Sa ibabaw sa akong lubong, ayaw kalimot pagtanong, aron imong mahandong. Okay niya, ay naman tong host kung usa laglag man. Ning wish. Di makagikado. Ning wish ka. Okay lang. Daghang kayong salamat sa ako ang kauban host. Ako gi silang pakatahon kaya may palang hostan yan dita ka mo mukanta. Okay. Karon atong tawag ta sa Atong tapuson. o atong tapuson. Atong tapuson. Okay. Sige. Okay. Manamilit na kami kaninyo. Kung dinhi natapos ang harana, subscribe kamo at suporta sa harana. Makita ninyo sa Alimokoy YouTube channel. Hangtod sa sunod edisyon sa harana sa Radyo 1 Cebu. Inyong makita sa Alimokoy 3 Buhakhak YouTube channel. God bless kanatong tanan. Mayong gabi. Tibuok kalimutan. Mangway pagbalik gugong mga kanimuran. Okay guys, daghang salamat og subscribe mo sa among channel Alimokoy 3 Buhakhak. Og sa akong mga kaubanan, daghang salamat. Siya si kamo Belam. Ako si Pipi Montero. Ako man sad si Jimmy Hortilano. Ako si Agilo Montero, alias ang Ako si Estrella Baby Bruno. ako sa si Hinting Parajian. Og sa among gitarist, Suseng Labrador. Daghang salamat og maayong gabi kaninyong tanan. Okay.